Kasi tawag ka na, pakals na! Ah, pakals eh. Kain na! Intro ba ko? Human na. So karon guys, mga ano meron, guys? Kaya na, guys. Bring it back. To you, may the Lord. Kaon na, kaon na. Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord God, may the Lord God bless you. Smile, Glenn, smile. Smile. Ano, Papa? Oh, di ba kaya kayo, guys? Smile, student. So, ayun po. May isa ka ng birthday, oh. Oh, happy birthday to you. Ba. Wala si Blue. Ay, Shopee. Ito na to yung next mukhang ka. Vlogger is si Coach sabi natin. Wapo lagi ka dong. Follow and subscribe. Follow and subscribe my channel. Guys, yun nga kasi kay mga ano miya niya na. So guys, mag-video-video ko diri, guys, para di ko maulaw. Content ko. Tara, pag-content. So guys, ang isla na to guys, ang hatag na plato. Yan, yan plato eh, maulog. Oh, tor, birthday rin ito. Oh. So guys, nanay plato, guys. So may mga plato-plato, guys. So dili mi maulaw, guys, bahala na ning tao. Kapal na, guys, hinay-hinay, uy. Uy! Uy! Uy, palata ba? Every single, eh, salita na to. Bandam rin yung mga bulsa. Ah. Hindi mga bulsa, sila ni. Di, may ilan, mas kamera ron. Pakita na nato. May ilan na. May ilan, so edit na. In your eyes and the wonder of my darling. Now I'm good. A boy on the now long lonely time. Di na sad boy sa 20. Di, ay, message, message sa cross. Cross, message, message, message. Correct, correct, correct. Ay, sige. Glenn, dali, dali, Glenn. Ay, niya, Glenn, niya, Glenn. Message ba? Isa na. Scripted, eh, scripted, scripted. Ikaw na Scripted lang. Na makay words of wisdom. Ikaw mo na dapat. Di, alam mo, seryoso. Ano, Mo na panimula ba? Dire dapat to. Dire dire dapat sa birthday. Ay, ikaw na ako may una, ikaw una Ikaw na, Makabalo ikaw na. Ang words of wisdom ang maguna. Sige, tama. Ay, okay na, kainin mo na, madam. Sige, sige. Dili mo karon. Glenn. Ay, okay na. Diri ka cross kay bayan man ka. Sila? Scripted na. Sige. Una sa tanan, no? Una des tanan kay birthday sa atong barkada de. May gabi. May gabi, may gabi. Ako kay salamat ko na. Parang dungag-dungag ba? Daghan bagong tuig nga itong kaigsunan na si Dan Glenn. Sina tubig ra kay. Uno pa na pero dili pa alata pero Ako lang may Nasa mga 23, dili ata. Ako lang may ingon siya kay wala to na. Wala to. Wala to. Wala to. Ah, to next, next, next. Ikaw nerd. Ikaw nerd. Nerd, ikaw nerd, ikaw nerd. Eh, nauntag. Ay, ma speechless ko, may close kami Glenn. Close, close kami. Ah, go. Unta. Wala, gross. Ano close na, no? Unta, unta di siya ang bago. Next, next. Ikaw naman, ikaw, ikaw. Ah, ikaw na po. Black, Laras Black, tapos sunod si Lutang, tapos si Lila Last yun. kami kay. Dili, ikaw sunod. Si Lila ba? Ay, Last. tama ikaw last. Ang ay Ah, ah, ah. Happy Ang, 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 ang. birthday. Bale, kamera na eh. Ah, kamera na eh. Di tara mo si Gross, eye to eye ba? Eye to eye. Ah! Sige. Ako maingon ni mo, bye. Ah, bye. Bye. Ay, nasi sad boy sad. Never give up. Love you. Oh. Salita. Ah, may gabi ito na, Oh, no? mo mo si Mono. Ang tadi karon nagtapok diri no, kay birthday ni Clint, 21 eh. Birthday man. 21. Wala sa nang sa nag-prepare sa pagkaon diri, daghang salamat kayo ninyo guys. Yeah. Guys, kamo, barkada naman natin karon may gabi. Salamat. Salamat. Uy, gago. Salamat sa pagtumbo niyo. Uy, kuwan yung musiko. Uy. Yata yung mga Gatang jig, uy. Saban, mandaan nga lagi yan eh. Sige, ay, nagla- Sige. Sige. Marta, salamat. Di usap usap bawan. Peace. Mura to eh. Salamat. Ano barkada, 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 ina barkada. Mga barkada. Yo, barkada katawan mo eh. One, two, three, go. Salamat po sa akong mga barkada. Eh! Oh, Clara, salamat. Kanti la kanti, la kuya. Katawa, katawa. Sige, next, next. Salamat, Yoko, salamat. yoko, yoko, yoko. Best friend. Ay, magmasmas eh. Ay, magmasmas to. So, ito pag pag expose na. Hey, shout out ah. Shout out eh, shout shout out. Shout out. Shout out. Ikuha naman vlog. Shout out. Patay na yun, kita ng mga taong. Vlog. Ano mo? Lid, ano sabaw? Ano istorya ba? Happy birthday na. Tambal ko lang ni Salam. Kiss, kiss. Agdi, ag, agta. Ayun, pwede lang pa na barkada dyan sa kilid. Di barkada. One, two, three, go. Salamat ko sa akong mga papangakuan, barkada. Ah, sa papa, oy. Wala, wala ka na katawa kay Papa. Uy, gina, padayon, padayon. Ayaw ba, ayaw? Ha? Alam mo, dulit. Ay, brother! Sige, sige. Then, ta, di ka magbago. Ta, ay nagukod niya kay... You like to good. Parang ikat, ikat, ikat. Ay, tama, tama. Thank you and happy. New Year. Ako rin last, ako last. Last. Next, camera. Dapat rin ka sa sentro. Eh, puro trada. Len, len. Ilan yung trailing na? Katang eh. Ah, sige. Kore bahala dia. Yan yung kay. Happy birthday sa amigo na si Glenn. Glenn de la Cruz. Oh. Gashi, gashi, gashi. Sa kuan, how many years, how many months, and how many days? Sabi niya, bro. Ano? Ano? Ayo, ilaton. Teka, teka, nihila ko. Happy, happy, happy birthday kay Glenn. 21 first. 21. 21, 21, 21, 21, 21st day, 21st birthday. And more, more birthdays come. Stay strong, stay build your house, and more, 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 more. English pangarap. English pangarap. More future. Ay, dreams na, dreams. More dreams. Take out, take out. More dreams come out. Kami. Come in in your life. Basta, atong mga pangarap, atong abuton, o stay healthy, Ah, stay strong, loud, loud saging. Stay at home, Save money. Stay health and protocol. Man and face shield go out in the house. Thank you and happy birthday, Glenn. Salamat sa mga pandiri. Salamat sa mga kwan, mga bisita. Yeah. At ang tagtungod, mga igsuon ug mga ate. Salamat, happy birthday. Kangkol ka, ah, mama. Ay, kay, Glenn, tay. Sa mama ni Glenn. Sa mama, Yay! Ay! Ay, ay, ay. sa mama ni Glenn. Dili ako mama, mama ni Glenn. Happy birthday. Thank you to all. Peace. Peace.